Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, aniya na kita sa ikaduhang Domingo sa Adbiento. Ang kamapaobsanon, mao ang linaing hiyas, nga iya ni Juan magbubunyag. Giisip niya ang iyang kaugalingon, nga mao ang tingog nga nagsinggit didto sa kamingawan. Og Jesus, ang pulong nga iyang gilitok, miila si Juan nga dili siya takos, bisan gani sa paghubad sa higot sa mga sandalyas ni Jesus. Gidayig siya sa daghan og gisunod sa daghan, ug padayon siyang nag-ingon nga si Jesus kinahanglan mooswag og siya moos-os. Mahimo gayud unta nga mag-apas siya nga pasidunggan og daygon sa uban ug mahimo gayud niya kining buhaton. Gani mahimong ituboy siya nila ug himuong ilang hari. Apan si Juan labawong mibuot sa pagtuman sa iyang misyon ug unya mutugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa mabangis nga espada sa nagpatay kaniya gipunggutan siya sa ulo. Ingon ni Ana, ang iyang pagpaubos nga si Jesus lamang ang iyang gitutukan ug nagtinguha siya sa pagpunting ngadto lamang kang Jesus. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa
Nagatigom kita karon sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mga igsoon, maghinulso ita sa ato mga sala, armandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinalang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, o pasayloon sa ato mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga magkagagahom ug maluloyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunuala linamdagan sa langit nun mong kaalam, himuha kaming tako sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Baruk. O Jerusalem, hubua ang mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan o kasakit, o pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Pagkupo sa katarong sa Dios. Ibutang sa imong ulo ang korona sa himaya sa Dios nga walay katapusan. Ang Dios magpakita sa imong kasanag ngadto sa tagsatag sa kanasod sa kalibutan. Hangtod sa kahangturan, moingon siya kanimo. Ang imong kasiguruan nagikan sa imong katarong, ug ang imong kasanag nagikan sa imong mahigugmaong pag-alagad kanako. Bangon, Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid. Tanawa kun hain sa Dios ang balaan. Dad-a ang imong mga anak nga hiniusa gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Nangalipay sila nga ang Dios na hinumdum kanila. Jerusalem, ang imong mga anak gibihag sa ilang mga kaaway. Nga mibiya sila kanimo nga nagtiniil,
Apan ang Dios nagdala nila balik kanimo. Sinangga sa harianon nga kasanag. Ang Dios nagsugo nga ang tanang hataas nga bukid ug ang walay kinutubang kabungturan patagon. Nagsugo siya nga ang mga walog punon ug ang yuta patagon aron ang katawhan sa Israel mupauli nga walay kabilinggan diha sa himaya sa Dios. Sa pagsugo sa Dios, ang mga lasang nga mahumot nga mga kahoy muturok aron maghatag og landong alang sa katawhan sa Israel. Ang Dios magdala sa Israel balik sa ila. Mubalik sila uban sa dakong kalipay, giniyahan sa iyang kaluoy o katarong, linibutan sa kahayag sa iyang mahimayaong presensya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Siyon, nahisama kita sa mga tao nga nagdamgo. Ang atong mga baba na puno sa katawa, ang atong mga dila sa mga hudyaka. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Unya nag-ingon sila dinha sa kanasuran, gihimuan sila sa Ginoo ug dagkong mga butang. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, ug nalipay gayud kita. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. O Ginoo, iuli ang among kapalaran sama sa mga sapa diha sa kamingawan. Sila nga nagpugas nga naghilak, mag-ani nga magkatawa. Gihimuan kita sa Ginoo ug dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay.
bisag ng gula sila nga nagdangoy-ngoy. Nagdala sa binhi nga igsasabon, mamauli sila nga maghudya ka, managdala sa ilang ginala. Gimuan kita sa Ginoo, og dagkong mga butang, napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ug gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan, tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo, sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo, padayunon gayud ninyo hangtod mahuman kini, hangtod sa pagbalik ni Kristo Jesus. Nasayod ang Dios nga ang timos kong pagbati alang kaninyong tanan, gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo, nga mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo, ug kaalam sa paghukom, aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini, maputli kamo, ug walay ikasaway diha kaninyo, unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo, alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ni Ikaw, Ginoo. Sa ikanapulog 5 katuig, kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, si Poncio Pilato mao'y gobernador sa Judea, si Herodes mao'y nagmando sa Galilea, o si Felipe ngayang igsuon mao'y pangulo sa kayutaan sa Iturea o sa Traconite. Si Lisanias mao'y namunuan sa Abilena, o si Anas o si Caifas mao'y mga pangulong pari. Nini gayong panahona, ang pulong sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias, dito sa dapit nga awaaw. Busa gilukop pagtaak ni Juan ang tibok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan, ug nagwali siya. Siya miingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala, ug pabunyag kamo.
ug pasayloon kamo sa Dios. Sumala sa nasulat ni Propeta Isaias sa iyang basahon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawani ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan, ug makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong buntag ganin tanan. Nainumdum ko sa panahon sa COVID-19, niadto mga panahon na didto ko nahimutang o nasign sa Zamboanga, Sibugay o Oltanga Island, Zamboanga, Sibugay. Niadto mga panahon na mga 2020 ngadto sa 2021 wala gyud ko makauli sa mua. Niadto mga panahon na ang ako nga pamati sa ako ang kaugalingon mura kog kanang kadabitong giingon nga unable to return home. Walay kay gayunan nga makauli sa among panimalay kay naandan na nako na sa dito pa ko nga sa matag karon ug unya sa matag bulan muli gyud ko sa amua sa Toledo. Apan niadto mga panahon na napuno ako sa kamingaw, kawili ug adunay mga kabalaka. Niadto mga panahon na ang ako ang pagbati nga mura kog na exile. Sa atua nga kasaysayan, daghan kay mga tao nga na-exile. Kung iing kitag na-exile, pananglitan, si Dante Alighieri, no, sa usa kini siya ka bantugan nga manunulat sa kining sa mga Italiano, niadtong panahon sa medieval age, mga around mga 14th century, kini siya, tungod sa iyang involvement, nagapila-pili siya sa politikanhon ng mga kalihukan sa iyang dapit sa Florence. Sa pag-adto niya sa Roma, gipulihan siya sa iyang kontra. O tungod niadto sa mga panahon na siya gi-exile, nga bisan wala siya dito sa Florence, gi-exile siya, wala na siya kabalik sa iyang dapit. Gani ang iyang gisulat nga The Divine Comedy na puno kini siya sa mga kahigwaos, kamingaw o nostalgia o kaha kini mga kawili niya sa iyang yuta nga gikanan nga mao ang Florence ug namatay siya dito sa Ravenna sa Italia. Maigsoon ni Kristo kini nga mao nga tema nga kini gitawag nga exile. Makita nato ni siya sa Old Testament. Daghan ka mao kini siya makita natong sentro nga tema nga ang mga Israelita, mga piniling katawhan sa Dios, na exile sila. Gani kung atong tan-awon ang Salmo 137, matud pa, sa daplin sa mga suba sa Babylonia, nang lingkod kami ug nang hilak sa dihang nahinumdum kami sa Sion. Sa mga kahoy sa daplin sa suba, gisabit namo ang among mga alpa. Kay didto gipaawit kami sa mga nagbihag kanamo o gipugos sa paglingaw kanila. So makita nato ang gibati sa mga Israelita nga sa panahon nga sila nabihag, sa panahon nga sila na-exile, nang hilak sila, magulanon sila, o kaha nahadlok sila. So kini nga mao nga punto mga igsugon ni Kristo, makita nato nga sila sa ilang kasinatian, isip mga katawhan sa Dios, nakasinati sila daghan nga higayon nga sila nabihag, o sila gilutos, o sila gihimo nga ulipon. Apan makapangutana ta, nga naman kaha nga ingon ana man, di ba sila man ang mga piniling katawhan sa Dios? Apan nahibalo kita nga sumala pa, nga tungod kay sila wala magmatinud-anon sa kasabutan sa Dios, no? Sa ilang gitawag nga covenant sa Dios, sila gisilutan sa Dios.
ang pulong nga covenant, maingon ta nga nagpasabot kini a pledge of life. Sa ato pa ang Dios iyang gi-pledge ang iyang kinabuhi ngadto sing katawhan nga kinahanglan usab ang katawhan nga Israel, mga Israelita, unta pod nga ilang i-pledge, ilang isaad ang ilang kinabuhi ngadto sa Dios. Apan ang mga piniling katawhan, wala sila mamahimong magmatinud-anon sa Dios. Busa gisilutan sila. Apan mga igsoon ko ni Kristo, usa ka nindot kayong panghitabo tungod kay ang Dios wala maganahi sa nahitabo kanila. Ang Dios naghatag siya og paglaom niini mga tawhana. Kini mga tawo nga nangandoy nga makabalik sila sa ilang nga dapit. Makabalik sila sa Jerusalem. O nga dinhi sa ato nga unang pagbasa karon nga gikan sa basahon ni propeta Baruch, matud pa, bangon Jerusalem, tindog diha sa tumoy sa bukid, tanawa kon hain sa Dios ang balaan, dada ang imo mga anak nga hiniusa, gikan sa silangan o gikan sa kasadpan. Usa kini kapahimangno mga igsuon, nga gitagaan sila paglaom sa Ginoo. Maigsuon ni Kristo, nindot kayo nga, usa ta mo padayon, tagaan nato gamay nga konteksto kining atong unang pagbasa o atong nga ebanghelyo. Una sa tanan atong unang pagbasa, nahinumdum kita nga kini mga Israelita, nabihag sila, gibuntog sila, nabihag sila sa mga taga-Babilonya niadtong 587 BC. 50 ka tuig sila nga nag-antos. Niadtong 538 BC, sa diha nga napildi ni Hari Cyrus ang mga taga-Babilonya, gitugutan ni Hari Cyrus nga makabalik o makauli kini mga piniling katawhan ngadto sa ilang nga dapit no sa Jerusalem. Makabalik sila sa Sion. Busa mga igsoon ni Kristo, tinuod gayud ang gisaad sa Dios kanila nga sila pagadalon ngadto balik sa Jerusalem. Sumaw ka na ang nahitabo sa mga Israelita. Sila mga na-exile, nabati nila ang kahigwaos, ang mga kaguol, mga paghilak, mga kawili, kini mga gitawag nga kamingaw sa ilang yutang na tawhan. Apan, gitagaan sila paglaom sa Dios. Tuod man, gidala sila sa Dios, balik ngadto sa ilang yuta nga gikanan. Ug kumari kita sa ato nga ebanghelyo karon, nga gikan sa ebanghelyo sumala ni Lucas, mabati nato ang mahitungod kang San Juan nga magbubunyag, Saint John the Baptist. Kasagaran panahon gani sa ikaduha nga Domingo sa Advento, mao kini ang atong mabati nga mga kining ebanghelyo mahitungod kang San Juan nga magbubunyag. Og nindot kayo ang pag-contextualize ning ato nga gibasa nga ebanghelyo karon. Matud pa sa 15 ka tuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberio, naghisgot kay Emperador Tiberio ni Poncio Pilato, ni Herodes, ni Felipe, ni Lisanias, ni Caifas ug ni Anas. Ug kinsa kini mga tawhana? Kini mga tawhana mao kini matawag nato mga naglutos sa mga Israelita, mga oppressors. Nahimo usab sila nga binihag, nahimo usab silang binilanggo, sa ato pa na-exile usab sila, no? Sa ilang kasinatian. Sumaigsungon ni Kristo, si Juan nga magbubunyag, siya usa ka propeta nga nag-andam sa dalan sa Ginoo. Gian matud pa dinhi akong basahon pagbalik, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian, abunuhin ninyo ang tanang libaong, pataga ang tanang bungtod o bukid, tulira mga nagliko-liko nga dalan, hapsaya ang mga gansal-gansalong dalan. Mga igsoon ni Kristo, kung ang hari gani aduna siya plano nga mulawig siya, magpadala siya kini mga trabahante aron sa pagtulid sa dalan, paghapsay sa dalan, pagpanindot sa dalan, o kaha sa kinigitawag nga pag-abuno sa dalan, para sigurado gyud nga nindot ang iyang agian. Umaw ka na ang gibuhat ni San Juan nga magbubunyag.
kay siya man ang matawag nga courier sa ato nga hari nga mao ang Ginoong Hesukristo. Ang panawagan niya, naghisgot siya may ito sa gingharian sa Dios, nanawagan siya may tungod sa paghinulsol. Maigsoon ko ni Kristo, si Juan nga magbubunyag, matud pa nagsugod sa pagsangyaw, mga around 28 to 29 AD. Pero niining ato nga gihisgutan karon nga mga butang, unsa may pinakapunto niini. Tinuod man nakasinati kini mga Israelita, mga piniling katawhan og exile, no? Na-exile sila. Pwede nga maingon ta nga physical exile. Apan sa laing bahin usab, nakasinati usab sila spiritual exile. Unsa man kining spiritual exile? Sila nahimo nga nalayo sa Sion. Nalayo sila sa Dios. Nalayo sila sa pamaagi sa Dios. Nalayo sila sa katuyuan sa Dios. Sama sa mga Israelita, mga igsuon ko, kita usab, nakasinati usab og exile. Tungod kay adunay mga panahon nga nalayo kita sa Dios, nalayo kita sa iyang pamaagi, nalayo kita sa iyang katuyuan. Tungod kini siya sa sala. Busa mga igsuon ko ni Kristo, nindot kay pamation nga kung mubalik ganita sa ikaduhang pagbasa nga gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, usa kini ka pagpahinumdom sa mga katawhan, apan gipahinumduman usab kita nga samtang kita nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo, sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo, kita nagpaabot nga malipayon. Nga sa atong malipayon pagpaabot, nagpuyo kita sa kinabuhi nga matarong. Mao kani awhag kanato, nagpuyo sa kinabuhi matarong, nagpuyo diha sa kinabuhi nga kining matawag nato nga puno sa paghigugma, compassion, love, mercy, kindness. O gani, dinhi sa atong unang pagbasa, usa ka pagpahinamangno kanato matud pa, O Jerusalem, hubua mga sapot nga imong gisulob sa imong pagbangutan o kasakit o pagsulob sa walay katapusang kaharianon sa himaya sa Dios. Ngining panahon sa Adbento, usa kini ka panghimangno kanato nga hubuo nato ang sapot sa pagkaiya-iyahon. Subhubuo nato ang sapot nga ang ato rang kaugalingon mo'y gihunahuna sa kanunay. Hubuo nato ang sapot sa pagka-materialistic. Usahay gani mga igsoon ni Kristo sa atong pagkinabuhi, mugamit ta og laing tao alang sa atong katuyuan. Kinsa man kaha ang naghatag kanato og kining katungod nga mugamit ta sa atong isikataw. Hinaot unta nga atong higugmaon nga atong isikataw, atong kanabitaw ang giingon nga igasa natong atong kaugalingon ngadto sa atong isikataw. Nga sa ato pa isulob nato ang walay katapusang sapot sa gitawag nga paghigugma, sa katarong o kaha kining gitawag nga mercy and kindness. Mao kana atong isulob nga mga sapot. Mao kana pahimangno kanato ning panahon sa Adbento. O gani ang pahimangno ni Juan kanato nindot kay sa tanan nga pagahinulsulan nato ang ato mga sala. Magbago kita, maghinulsul sa ato mga sala. Magsungko ni Kristo sa pagingon dinhi sa atong ebanghelyo karon, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Sa ato pa himuon nato nga hapsay, tulid o kaha hinlo o kaha kining matawag nato nga kining giabunuhan ng daan ang mga dalan, ang dalan sa Ginoo, paingon o padulong sa atong kasing-kasing. Tungod kay iniining atong nga ebanghelyo karon, usa kini ka pahimangno nga ang ato dieng ang dalan di paingon sa atong kasing-kasing kinalahinluan kini aron makasulod, makabadayon pagsulod sa atong kinabuhi ang atong Ginoong Hesukristo. Sa pagingon dinhi, hawani ninyo ang iyang agian. Sa ato pa unsa may nakababag diha diay sa agianan sa Ginoo, ang atong mga sala, ang atong pagka mapalabilabihon sa atong isikataw, ang atong garbo, ang atong pagkalaog o pagkadalo, ang atong pagka kining sinasinahon ug uban pa, mao kini nakapahimo nga babag sa pagsulod sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Mahisong ko ni Kristo, nindot kay nga pahimangno
matud pa metanoia, a change of being. Usbon ang ato nga pagkatao. O kahamingon ta, baguhon nato ang ato mga kasing-kasing, kung pwede pa lang magpa-heart transplant ta, tungod kay aron makasulod ang atong Ginoo sa atong bag-o nga kasing-kasing. Mao kana ang nindot kayong nga pagpangandam. Maigsuon ni Kristo, kita mga exile. Kita naglawig padulong sa atong nga Ginoo. Mahinaot ko nga sa niining panahon sa pagpangandam nato sa Pasko, sa pagkatao sa atong Ginoo, sa pagpangandam nato nga sa pag-abot niya sa atong kinabuhi, sa pagpangandam nato sa iyang ikaduhang pag-abot, no, sa atong kamatayon, sa iyang ikaduhang pag-abot, hinaut untang hinluan natong dalan sa atong Ginoo aron siya makasulod sa atong kasing-kasing. O magpuyo kita nga nahiuyon sa kabubuton sa ato nga Dios. Hinaut po unta. Amen. Mga igsoon, palihog, manindog ang tanan. Karon natong ipadayag ng atong pagtuo. Kita ang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios. Kaya gikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus. Sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, ang matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, o nagalingko sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon, ang paghukom sa mga buhig sa mga minatay, o ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo, o ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanong sanak, dungan sa mahanong sanak, gisimba siya og himaya, og misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, o apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag, alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa paggabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig, nga ang Dios kanunay magpatalinghog kanato, mangamuy kita ngadto sa atong Amahan sa langit. Muingon kita, Amahan, kaluy kami. Amahan, kaluy kami. Ngalatas nining panahon sa Adbyento, ang simbahan motubo diha sa grasya, samtang sa kinangop, nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus, magampo kita. Nga ang mga nangulo sa nasuran, magiusa sa paghago, aron makapot ang tunhayng kalinaw, o gustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita. Nga mangandam kita alang sa bagong langit o bagong yuta, pinaagi sa atong pagtahod o pagpanalipod sa tanang katawhan, kinabuhi, lakip na ang wala pa ipakataw. Magampo kita. Nga sila nga mibulag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag nining panahon sa Adbyento, ang labing maayo o makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa gagalingon, balik ngadto sa Dios. Magampo kita. Ngay muntang isipon nga takos, mapuslanon alang kanamo, nga landon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Nga mga nangamatay matuhuon, makakitag katumanan sa ilang gilauman, o magsadya sa walay katapusan didto sa langit. Magampo kita. Amen.
Maayo ug mangginuyo nga mahan, panalangini kami sa among pagpadangat nga anha kanimo sa among mga panginahanglan, o baguha og liguna ang among pagtudiha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako nga inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Dios sa sakripisyo sa mga kamo. Alang sa pagdayeg pagimaya sa ngalan, alang sa kapusanan sa tibok ng santos ng simbahan. Makapuy-puyon ta kanimo Ginoo, ang mapabusano namong pagampog sakripisyo, og tungod kay wala man gayud kami kaugalingong panungdan, hatagi lamang kami sa imong maluluyong panabang, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manang sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amulang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami, pagsaulog siyang pagkatao, aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing, sa kahinangop ug pagdaig, ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahaylo. Buhata kini aron paghandom ka na ako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga magkaambit sa kinabing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubutuan lata sa tuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon o amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo ita nga mabuton ta ang gingharian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dili sa yuta maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami
kami tugyan sa panulay, inunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga bayghari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ang paginigsunay. Kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog, o Ginoo, sa imong lawas ug dugo, pinaagi nining sakramento, tudloy kami nga palabihon namo ang mga butang langit nun, kaysa mga butang nga kalibutanon, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kaigsunan nato nga mga masakiton. Langito nga mahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa
sa kasakit ti Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, kang Reverend Father Arbin Haima, SVD, gikan sa University of San Carlos, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lektor, gikan sa Blessed Sacrament Parish, Cebu, ug sa atong choir, ang Good Samaritan Choir, gikan sa Mandawi City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon. Sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Wanika